Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, gangugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Mga igsoon, aniya na kita karon sa ikakatluag usa nga Domingo nining ordinaryong panahon sa panaw sa kinabuhi sa atong pagkasimbahan. Maginulsol una kita sa atong mga sala aron mitantakos ug maandam sa pagsaulog ni ining santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kaugda ko yamot sa unahuna sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay. Sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon, aron niya kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluyon uban lamang sa imong panabang nga makahalad kami kanimo sa angay nga pag-alagad ug pagdaig. Himuha nga mahubad unta sa among kinabuhi ang pagtuo nga among gihuptan ug mosalig unta kami sa imong saad sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios sangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Sa imong atubangan ang tibuok kalibutan, daw usa labang kalugas nga balas. May gibuaton nga lugos gani makapalihok sa mga timbangan. Usa ka tulo sa yamog, diha sa yuta sa kabuntagon. May igo ikaw nga gahom sa pagbuhat bisan unsa, apan maluluyon ka sa tagsa-tagsa. Wala nimo tagda ang among mga sala, o gihatagan mo kami og panahon sa paginulsol. Gigugma mo ang tanan nga ania. Wala ikaw magtamay sa bisan unsa nga imong gibuhat. Kung wala pa nimo kini gugmaa, una sa tanan, wala unta kini nimo himua. Unsaon man paglungtad sa bisag unsa, kun dili ikaw magbuot niini, unsaon pagpadayon niini, kun wala pa nimo kini buhata. Nagtugot ikaw niining tanan, nga maania kini. O Ginoo, tungod kay kini imuhaman, o gigugma nimo ang tanang mga buhi. Ang imong espiritu nga dili mamatay anaa sa tagsa-tagsa kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Ibayaw ko ikaw, o Dios ug hari ko, ug daigon ko ang imong ngalan, hangtod sa kahangturan. Matag adlaw, daigon ko ikaw, ug himayaon ko ang imong ngalan, hangtod sa kahangturan. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Papasalamata kanimo, o Ginoo, ang tanan mong mga buhat, ug padayiga kanimo ang imong buutang mga alagad. Paisguta sila, bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasultiya sila may tungod sa imong gahom. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong ug balaan diha sa tanan niyang buhat. Ang Ginoo nagpabangon sa tanan nga napukan ug nagapatindog sa tanan nga nangalipay. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Tesalonica. Mao kini hinungdan nga kanunay kamong nagampo alang kaninyo. Nangamuyo kami sa atong Dios aron himuon kamo niyang takos sa iyang pagtawag kaninyo. Hinaot unta nga pinaagi sa iyang gahom, tagbawon niya ang tanang maayo nga inyong gipangandoy ug hingpito niya ang inyong buhat sa pagtuo. Niining paagiha ang ngalan sa atong Ginoong Hesus mapasidunggan tungod kaninyo ug kamo tungod kaniya.
Pinaagi sa grasya sa atong Dios ug sa Ginoong Hesukristo. Mahitungod sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo ug sa iyang pagtigom kanato aron pagpakig-uban kaniya, naghangyo ako kaninyo mga igsuon. Ayaw kamo kahikugang dayon ug kabalaka sa taho nga ang adlaw sa Ginoo miabot na. Ayaw kinig tuuhi bisag ipasikad pa kini sa tagna o sa wali o sa sulat nga kuno gikan kanamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mipadayon ngadto sa Jericho ug samtang miagi siya, may usa ka dato nga ginganlag sa Kiyo nga pangulo sa mga kobrador sa buhis, nga naninguha pagtan-aw kung kinsa siya. Apan mubo si Sakiyo, ug wala siya makakita kang Hesus tungod sa panon sa mga tao. Busa, midagan siya una sa panon ug misaka sa kahoyng sikomoro aron makakita siya kang Hesus nga moagi ni adtong dalana. Sa pag-abot na ni Jesus niadtong dapita, mihangad siya sa kahoy ug miingon si Sakiyo, "Kanaog dayon Sakiyo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw." Mikanaog si Sakiyo pagdali ug sa dakong kahinangop midawat kang Hesus. Ang tanan nga nakakita niini nagbagulbul. Kining tawhana na misita sa balay sa usa ka makasasala. Ug mitindog si Sakiyo ug miingon sa Ginoo, "Sir, paminaw. Ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabus. Ug kun ako nakalimbong kang bisan kinsa, ulian ko siyag 4 kapilo." Jesus miingon kaniya, "Karong adlaw miabot ang kaluwasan ni ining balaya, kay kining tawhana anak usab ni kaliwat usab ni Abraham. Kay miani ang anak sa tao aron sa pagpangita o pagluwas sa nawala." Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoong Jesucristo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, maayong buntag ninyong tanan. Mga igsuon, sa atong pagpamalandong karon pagkaton sa pulong sa Dios nga atong nadungog singon sa gibasa gisangyaw kanato, tuguti ko nga pagdapit ninyo nga arita manukad sa pagpamalandong sa ato ang tawhanon nga kasinatian, atong human experience ba, ato ning katunan. Kay kung mutuo ta nga ang kalibutan nga atong gipuy-an binuhat sa Dios, o kita nga tawo iyang binuhat usab sa iyang larawan o kasamahan, then makaingon ta nga ang kabuhatan sa Dios, mauday ang pagpadayag sa kinaadman sa Dios. So God's creation, the world we live in, the universe, kita ang mga tao sa image and likeness,
is the expression and the revelation of the wisdom of the Creator. Mauday ni mga igsoon. Mao nga kung dili ta makasabot sa ato mga tawhanon kaayo nga mga pagpamuhat, dili ta makasabot sa dakong buhat sa Dios dinhi kanato. Kay kun unsa ang atoa nga kinaiya sa atong pagkinabuhi, the way we relate to each other, mo po ni mga igsoon, expression po ni sa ato po nga giunsa po nato pakigrelasyon ngadto sa Dios. Mo na nga tuguti ko nga ari ta mamalandong pagsugod sa atong tawanong kasinatian, nga magsugod ta pagpamalandong sa kasinatian din sa atong pamilya. Kaya diya sa pamilya, diya magyud magsugod, maghulma ang atong mga values, mga prinsipyo kinaiya, dili ba? Sa pamilya mo gitanan magsugod. Munang mangutana ko, mga ginikanan. Mga anak, di kayo ka-appreciate nga alipan kung wa pamahimong ginikanan. Pero mangutana lang ko, mga ginikanan. Di mamumatawag o ginikanan kung walay anak. Dili ba? Munang nahimong ginikanan, kanay anak. Munang nahimong pamilya. Unya, di na sa inyong pamilya, o namoy mga anak, sa tinudanay lang, dili man tanan buutan, naamanggoy mga tuso. Would you agree with me? Unya, inyong anak po, dili po tanan tuso, naapoy buutan. Maubitan ng mga igsuon, o makasabot lang taan nabi tayo panultion ani sa binisaya na to, na tayo panultion sa binisaya, ambot o kaninga generation, nakadungog ba, makasabot ba? Kalabang may bitaw ta nga, sa usa ka bulig nga lubi, naagay buang, manday mo ana? Pero ang gipasabot nga buang ana, dili kulitoy, dili, ang gipasabot ana, naay malahi, naagay malahi. Di ba? Pangutana, mauni. Kamu mga ginikanan, tuking ka na bang ordinaryo nga ginikanan, normal ginikanan nga, kanag yung nahigugma mo sa inyong anak. Mangutana ko, naaba mo'y gipalabi nga gihigugma sa inyong mga anak? Wala yun. Matusuman ma o dili, buluyagon man o dili, pareho ra gyud ang inyong pagmahal nilang tanan. Would you agree with me? Maobita na nga, kanang mga buluyagon, pangitaon yun nagmayos ginikanan, kaya ang mga dili, buluyagon din naman, pangitaon kaya na, aramagunda. May kumanag, asa na po tos islaw? Naguha na po dagwa itong tuba atong noong sugong atong ano, nilakaw ra ba itong mananggite? Makabayad na po taan ni Ron. Dili ba? Nga mubayad na po ng ginikanan. Siyawa na to ane. Pero mo na itong kasinatian. Would you agree with me? Pero ang pangutana ni mauni, mga anak, ilabi na karon nga generations, naka-appreciate ba ka taan Nakadayig ba ta niining pagmahal sa atong ginikanan? Kaya ani man din magsugod mga igsuon, kung makadayig ba ta sa pagmahal sa Dios kanato. Tanawan ng mga ginikanan na to. Grabe ang ilahang matawag sakripisyo, pero wag nila tanawan ng sakripisyo tungod sa ilang paghigugma natong mga anak. Tanawan tong panahon nga puya pa ta. Bala mo puya? Katubang gamay pa ta kayo ba nga atong edad inadlaw pag inuras o binulan. Munay puya. Nga kita wa na gud nato na. No, pero tanawa ilang pagpanalipod na to, giatiman ta, kaya di ta na atimanon, matay makaon, magitas ilagaan Oo. Pero tanawa ang pagmahal nila, pagkatungang gabi, gikan ng gatrabaho, kapoy ka na, inighilak na to, anak, mangmata yun ang mga ginikanan. Would you agree with me, mga ginikanan? Mangmata na, digpikpik sa atong sampot niya, isayaw-sayaw, osh. O hantod kanus ata, muhilom o makatulog mga tagkadlawon mo pa na ibalik na katulog niya mo matarapog dali dayon kay mo trabaho na pod aron na ikabuhi na to.
ambot o naka-appreciate batang mga anak ni ana? Ilabi na kung kitang mga anak, mga bright na takais nga tanan o makabarog na tas atong kaugalingon. Diba? Pero na yung mga anak, mga igsoon nga naka-appreciate ni anak. Mabita nang makadungog ta nga na mga anak, mga igsoon nga ilang dako kayong kalipay o garbo nga mualagad sila sa ilahang ginikanan kung sila maayo na ang ilang kahimtang. Muna makadungog ta na yung mga anak mo nga, ma, pa, kano mo, pahulay na mo, ay na mo, sige, palibog na mo, kay maayo na mi, pahayahay na mo, kay kami na po'y mubuhi ninyo. Na yung mga anak nga ingon anak, mga igsoon. In fact, na po'y mga anak nga malipay kung sila kayong maugoy maglutog linugaw, nya hungitan ilang mamagpapa. Nya na po'y mga anak rapod nga, lain rapod ang ilahang pabudlayon sa ilang ginikanan, kay larang swilduhan, money talks. Diba? Na na po'y mga anak ka, wala rapod. Kung sa giba silang ginikanan, wala ra. Total, waman po'y anak mangitag ginikanan. Wala ra. Di gani mangumusag na unsas mamag papa. Nya ini kamatay, deg pauli, deg isog-isog. Nganong baratuhon man ning lungon gibutang ninyo? Mura pog ni tabagas to. Mantay mo anak. Na di oy nagmunos ginhawa ng pangita gasto pagay mo reklamo. Nay mga anak sab nga ingon ni ana mga igsoon. Nya mo ni ato pamalandunganan mga igsoon, how we appreciated niining maong dakong gugma sa atong ginikanan, dinikanan to. Ya, mangutana po ko mga ginikanan. Kung naay magkasakit nga inyong anak, kisa may hatagan ninyo og dakong panahon, katong nagsakit o katong wala magsakit. Tung nagsakit, insakto ko na. Katong mga nagdaot, mugutoy tagaan na tog dakong higayon. Kay katong mga himsog, wala naman to kinala nagdakong higayon, kay himsog man na. Would you agree with me? Pero na mga anak nga di pud kasabot anak mga igsuon. Oh, na po yung mga anak niyo nga among mamagpapa kay unfair kaayo kay si kuya o si ate o ako rang bunso mo ray gikuan mo gimahal kaayo. Nyawa po ka mangutanag ngano kaha? Ngano kaha? Nga ang imong igsuon mo may gitagaag dako nga pagtagad. Basig may diferensya na siya. Ikaw nga may diferensya, makig-pargue ka sa imong igsuon nga naay diferensya? Wa ta kasabot ana mga igsuon. Pareho ba katong prodigal son ang manghod ug ang magulang? Kadumdum mo ana? Na, muna ihana ang kadako sa gugma sa ginikanan mga igsuon. Tanawa ng dakong gugma sa ginikanan mga igsuon. Kaya ang ilang anak, naaman na gitawag o kagawasan. Sabi ko na mo, claim ko sa akong kagawasan. Magpabuyag na sa kay dili man tanan mga igsuon. Kay balong mo gamit og freedom. Dili tanan kay balong mo gamit og freedom. Kaya na may ubang gagagamit og freedom mga igsuon nga dalo sa ilang kauga lingon. Wala magtanaw sa uban. Ang ilang freedom, ang ilarang kaugalingon. Wala tanawa nga kanada ang freedom mga igsuon. Gihatag na aron mahimutang responsable sa kinabuhi nga atong gihuptan. Pero tanawa, katong mga mausikon o kagawasan, di ba ang mga ginikanan? Dawaton ragyod gihapon. Would you agree mga ginikanan? Oh. Anak nga gapabuyag, palahubo kay adik pagod, pag uli mo, ma, gutom kayo. Pakanon ragyod na gihapon. Ingon ni anak, ang gugma sa ginikanan mga igsoon. Nanganong kini may akong introduction nato mga igsoon sa ato pagpamalandong. Kay kining mo nga pananawon mga igsoon, mo ni ang gisgutan sa unang pagbasa. Nga gikutlo sa kaalam ni Solomon sa ato pakinaadman, binasi sa mga panghitabo nato kung kahibaluta nga mo mamalandong og mukaton mga igsoon, naa dinhi ang kinaadman wisdom in our human experience to understand sa atong existence. Naunsay gi-articulate dinhi gipahinumduman ta sa unang pagbasa sa usa ka mahigugmaon nga Dios mga igsoon.
Nga walay gibuhat ang Dios kundili gibuhat niya sa iyahang gugma. Tanan nga binuhat sa Dios produkto sa iyahang gugma, mga igsoon. Munang tanawa ang Dios sa pagbuhat niya sa tao, iyatang gitagaag kagawasan. Nahimutang masupilon, pero ang Dios, mga igsoon, nagpaabot ng gihapon nato. Nangita siya nato. Sa iyang dakong gugma, wakta niya biyae, mga igsoon. Malawa, sama sa tawhanong ginikanan, nangita siyang masupilon nga anak. Di ba mo po niya ang gibuhat sa Dios? Munigiskutan sa atong ibanghilyo ron. Munigiskutan sa atong ibanghilyo ron. Babalik lang ko sa atong ibanghilyo, mga igsoon. Kita gilagwayan mahitungod sa usa ka higayon nga atong Ginoong Hesus nagpanaw padulong sa lungsod nga tawag og Jericho. Unya sa iyang pagpadulong dito may usa ka tawo nga ginganlan og si Sakeo. Bantay mo? Na kining maong Sakeo nga kasinatian mayson gisangyaw gyud ni sa tanang panahon aron unta nga malig-on madasig ta maagha ta kita nga mga tinun-an sa atong Ginoong Hesus may sama ta ni Sakeo, mga igsoon. Ngano man, kay dini gipasabtan ta, unsa di ay tagi pagmahal sa Dios, nga gipangita ta sa Dios. O gani, ang atong Ginoong Hesus, ang Dios nagpakatawo. Mipuyo uban ka nato. Aron nga may usa ta pagbalik sa Dios. Gipangita ang nawala. Munigiskutan karon. Atong balikon ang ebanghelyo, no? Nagaisgot ni sa kisam ni si Sakeo, mga igsoon, kubrador sa buhis. Nga dili ni siya ordinaryong kubrador sa buhis. Ngano man, kay siya may pangulo. O, gingon pangulo sa mga kubrador sa buhis. Nga panahon sa atong Ginoong Hesus may isong kaning kubrador sa buhis, gikonsider nila ni nga mga maka sa sala kaayo. Ngano man, kay number 1 nga limbungan. Aron mo daghan ang buhis, aron na po sila daghang mabulsa. Nya kaning kubrador sa buhis nangalagad sa emperador sa Roma. Tato pa nagbudhi sa Dios sa Israel. Unya kining mga mga isor kubrador sa buhis mga mapahimuslanon aron mo daghan ang ilahang ang ilang kwarta, makulikta, mapahimuslanon. Pareho ba kung anang adunahan na kays nga tanan, unya mapaymuslanon kay uwaton pag ng mga pobre, tagaan bitaw false hope. Ino nga, inyong banching ko, may mong usa ka gatos, sige po tawag pusta siya, sige rang kapildi, wag daog-daog. Muna yung mga mapahimuslanon. Dilibo. Ingon niya anak kadautan ilang pananaw, mga igsoon. Nakaroon si Sakeo, buot mo tanaw sa Ginoong Hesus, kadi man niya, kay mubo man siya, mubo man siya. Plus baga pang tao na kuyo ni Hesus, di ko siya kakita. So, unsa yung gibuhat, aron makakita siya sa Ginoo, naguna siya sa panon, unya, nisaka sa kahoy nga, si Kumuro, aron makita niya ang Ginoong Hesus. Now, kining mao nga action, gesture ni kuan mga isuon ni Sakeo nga misaka siya sa sakay si Kumuro ato ni kanimo nga gesture may isuon ato ning ipasumpay sa duha ka Domingo nga pagpamalandong nato karon. Unsa gani ang punting sa miaging duha ka Domingo mga isuon sa atong pagpamalandong? Disgrasya. Nakalimutan mo? Sa miaging duha ka Domingo ang sentro sa atong pagpamalandong ang kabililhon, the importance of prayer, mga igsoon, pag-ampo. Ya, mauni ang gipasabot aning pagsaka ni Sakeo kay og maato ta sa classical definition, no? Classical definition of prayer, muni giingon mga igsoon. Prayer is the assent of the mind and heart to the God up there. Ato pa nang binisayon, ang pag-ampo mao ang pagpasaka sa atong kasing-kasing o gunahuna ngadto sa Dios
nga atua dito. Nganong mupasaka man ta mga igsoon? Una, aron nga makapadanga ta sa atong mga yungo nga to sa Dios, o sa atong pagpasaka, atong ibutang, atong kaugalon sa atubangan sa Dios, aron makakita ta sa Dios, o makapaminaw ta sa iyang kabubuton dinhi kanato. That is prayer. Unya kay taas man day ang Dios, bintang kapuya po ning mag-ampo ta kanunay lisura po ning abuton ning Dios. Katuwa mas taas mo ng uban, kapuya na lamang mag-ampo. Diba? But with Christ, pag ani ni Kristo may nausap ang definition sa prayer. Gamay ra kaayo nga revision. Kay nga naman, kay miani siya, aron pagpadanga to nga dili di ay lisod ang pagkabot sa Dios. Nga naman, tanawa, pagsaka ni Sakeo sa kahoy nga si Kumuro, di naagi atong Ginoong Hesus. Nihangad ma atong Ginoong Hesus ato panas ilalom si ang Ginoo, di ba? Nya siya ang giingon ni Sakeo. Kanaog si Sakeo kay moadto ko sa imong balay, moadto ko sa imong balay. So that is the prayer now. Unsa naman ang kuandon definition sa prayer mo na ni? The ascent of mind and heart to the God down here. Dili na siya taas ka kabuton, kundi pagpasaka sa atong kasing-kasing una ngadto sa Dios nga niya uban kanato. Mao ni atong gisgutan nga atong sa ulugon hapit na ra ba? Unsa ba atong sa ulugon hapit na? Ang pagkatawo sa Emmanuel. Unsa gani meaning sa Emmanuel? God is with us. Ang Dios aniya uban kanato. Mobita na may sa pagdawat ato ni Kristo may sa atong kinabuhi, niya na ang Dios uban na kanato. Pero pangutana ani mauni. Aron nga sa atong pakikiusa sa Dios, ato ba siyang gipasulod sa atong kinabuhi sama ni Sakeo? Kay kung atong pasudlon ang Dios sa atong kinabuhi mga igsoon, na ay mahitabo sa atong kinabuhi. Mao bini ang good news karon. Tanawa, atong balikon si Sakeo mga igsoon. Pagingon sa atong Ginoo, moadto ko nimo Sakeo sa imong balay. Mao ni pagpalanog nato mga igsoon nga ang Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesus, buot mo puyo dinhi kanato, uban kanato. Munang Emmanuel, usa ra gikinahanglan nato nga ato sang pasudlon og dawaton sa atong Pinoy-anan, meaning sa atong kinabuhi. Unya unsa may timaan ani kung ato siyang dawaton og pasudlon, mo ni ang gibuhat ni Sakeo. Apan sa dili pa mangisod ato sang pahinumduman ang tanan, nga kining pagdawat pagsulod sa atong Ginoong Hesus sa balay ni Sakeo, dagang wala malipay ani. Di ba? Dagang nagbagulbol, nagiingnan ta diyo. Ang tanan nga nakakita ni ini nagbagulbol. Kining tawhana namisita sa balay sa usa ka sa sala. Hangtod ron mga igsoon, daghan pa mga taong maiskandalo ni ani. Oo. Na tanawa sa pagsulod sa atong Ginoong Hesus sa balay ni Sakeo, kay gitugutan siya ni Sakeo nga mosulod sa ang balay. Unsay nahitabo ni Sakeo? Nausab ang values, nausab ang mga principles, mga prinsipyo nga naghatod sa kausaban sa kinaiya ni Sakeo. Unsay ang giingon mga igsoon atong balikon na? Og niini, og mitindog si Sakeo, og miingon sa Ginoo, Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan. Tiaw mo na. Dato kay ni siya, ha? Katunga iyang ihatag sa mga kabus. Unyag naasay nalimbungan, iyang ulian upat kapilo. So, unsay mahitabo niya? Kung iyang gibuhat, sa pagkakobrador subuhis, nagpadato siya. Unya karon, kanisulod naman ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Nausab na ang iyang pananaw.
Munang katunga sa katigayunan, iyang ihatag sa mga kabos, og naay nalimbungan niya, ulian, 4 kapilo. So, unsay may tabo niya? Mauni mga igsoon, gikorekta ni ining panahon, mo ni koreksyon nato karon. Panginaot nga pinaagi nining maong sakiyo nga kasinatian, makurihiran ang atuang mga sayop nga pananaw sa atong pagkabinunyagan karong panahon na mga igsoon. Kay kabalo mo, karong panahon na mga binunyagan, ang pananaw gyud sa ilang pagkinabuhis pagkabinunyagan magmatinud-anon sa Dios aron daghang panalangin nga moabot, daghang kwarta. Mao man ron panahon na. Kabantay mo? Magpakasal mi father, ngano man? Kay murag di malas maning wa mi makasal, nya sa usan mo paningkamot, man makadawat na may panalangin. Mao man naran. Panawan na ron, hapit na po ta mag-aginaldo. Di ba dagan na po namin nga, di ko na ko ni putlon, kaya ako niyang gipangayo. Bantay mo? Munang mahalin na laman ng imahin sa Santo Niño nga gisuroy, nga gapuyos o kwarta gisinena grinan. Bisa kung saon pa na ito gingon, ayaw mong pamalit, anak, kaya wala gitulos atong sibahan, mahalin yun. Nga naman, kaya atong pananaw mga igsoon, nga ang sukdanan nga ang Dios nanalangin kanato tungod kung mahimo tang bahan di anon daghan tag kwarta. Mao man gitudlo ro may igsoon. Muna niyon kung dili ta mahimong Kristiyanos with a capitalist mind. Wa ta kasabot mga igsoon nga ang ato den pagdawat ni Kristo dili aron mahimo tang bahan di anon. Kaya magunsa man, bahan di anon karon. Nimingon na kapag kahaya-haya na nimo undo, naanak ka nimo ang tanan. Nakamingon mang Ginoo nimo, hoy buang, patyon man karong gabi So, di kapuslanan aning tanan. Mabitan na ningon ang atong Ginoong Hesus mga igsoon. Nganong maghago mamo sa mga bahandi nga makawat o makutkot sa anay. Paghago hinuon mo sa mga bahandi nga dili makawat, dili makutkot sa anay, unya makadala ninyo sa kinabuhing dayon. Muugnay gingon sa atong Ginoong Hesus mga igsoon. Munang karong gikoreksyonan ta sa ato nga pagdawat ni Kristo. Kaya ang ato din pagdawat ni Kristo may son, maudi ay ang ato ang pagpakighiusa sa Dios. Maunay pinaka-importante mga igsoon. Nga ang atong pagpaningkamot, pakighiusa sa Dios, niining kinabuhia, aron unta, mahiusa ta sa iyang Pinoy-anan, ugma damlag, puhon inigbiya nato niining kalibutana. Mauunta na ang atong motivation mga igsoon sa atong pagkabinunyagan. Maubitan na mga igsoon, akong balikon, karon gipahinumduman ta. Una, usa ka Dios nga mahigugmaon. Nga bisan unsa pagka masupi, nga ang tanan nga iyang binuhat tungod sa iyang gugma, mausab ta. Mga ginikanan, nakabaton og anak, tungod sa gugma. Kaya wa pa na nahigugma, nga mga anak, magpalaigit na nagpabasiktume. Tungod kay nahigugma man, nga muproduce og bata, kaya ang kinabuhi gikan sa Dios, wala mahadlok mga anak. Kaya ang kinabuhi gikan man sa Dios. Pero bisan pa sa atong pagkamasalaypon mga igsoon, muna makapangutana tag kinsa gutang nga tawo gyud ay ani gutang gimahal sa Dios? Nga ang Dios nagpakatawo man gyud, nagpalansang pa sa krus alang nato. Nya kita nga mga anak giunsa man nato ni pagdayi kaning maong dakong gugma nga atong nadawat. Ug mo nang gipalanugan ta karon mga igsoon, usara ang gipangayo nga balos sa Dios kanato, nga unta mubalik ta niya, makigiusa ta kaniya. And this is the purpose ngano nga kita midawat sa atong Ginoong Hesus sa atong kinabuhi sa sakramento sa bunyag mga igsoon. Mao na nga sa atong pagpadayon sa atong panas sa kinabuhi,
maningkamot na kita mga igsoon. Ngano ko maningkamot? Kay nung duman na ito may igsoon nga dunay kaaway ang Dios. Di gina malipay ang kaaway sa Dios nga makigiusa ta sa Dios. Munang sulsulan ta niyag mga sayop ug mga bakak nga pagtulunan aron magkinabuhi ta nga kanunay nga kaaway sa Dios. Ug di man ganing tagaan tag mga pagsulay, mga paglisod-lisod sa kinabuhi aron nga di na ta mutuog Dios, mangutana ta nabago kahi Dios nga gilisod-lisod man ko. Munay balantayan to mga igsoon. Ug di magaling ta madalas paglisod-lisod ang yawa muhatag na tog daghan kay nga tanan nga kanang mahayahay na ta kaayo nga magunahuna na ta nga wa na ta magkinahanglan og Dios kay naa na nato ang tanan. Munay balantayan nato mga igsoon. Mao nga sa atong pagpadayon sa atong panaw sa kinabuhi, padayon ta nga maningkamot sa atong panaw sa pakigbugno sa kinabuhi sa kaluwasan dinasig ni Sakeo. Nga ang ato di ay nga pagdawat sa atong Ginoong Hesus mo di atong pagpakigiusa sa Dios, panginaot nga kita sugod ning kinabuhi magatod ngadto sa ang kahingpitan sa pakigiusa sa Pinoy-anan sa atong langitong Amahan dito sa kinabuhing tunhay. Amen. Mga igsoon ato karong bag-ohon ug lig-onon ato pagtuo ngadto sa Dios kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan magkagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesu-Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usad kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato kilansan siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingarian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya og gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga igsoon, si Kristo misulod sa balay ni Sakeo aron paghatag og kalinaw, pasaylo ug gugma alang sa makasasala. Masaligon kita nga muduol uban sa mga mapaabsanon ug mahinulsulong kasing-kasing. Ug moingon kita, Ginoo, kaluy kami. Palihog usbon naton tanan. Nga ang simbahan magpadayon sa pagdawat nga mahinangpo ni adtong nangita sa kapasayloan ug kalinaw sulod sa kasing-kasing magampo kita sa Ginoo. Nga kadtong mga nagdumala ug pamatigayon o industriya nga mamahimong manggihatagon ug makiangayon magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga makasasala makabig pagbalik ngadto sa sakramento sa pagkumpisal magampo kita sa Ginoo.
nga kita magmapasalamaton alang sa grasya sa pagpasaylo. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga Kristiyanos mahiusa diha sa pagpanlimbasog ug makabot ang hustisya ug kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdon Teofilo kamumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay mahingpit na uban sa Dios sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Nga kini mga pagpamusil patay sa atong lalawigan ni Negros Oriental, mataga nagkasulbaran ug mahunong na, aron magbadagayaon kita magpalambo sa gingarian sa Dios dinhi kanato, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ang imong gugma mo'y naghatag kanamo og kalipay, dungga ang among mga pag-ampo nga masaligon kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dahil ikaw Diyos sa tanang kalibutan, kinadahat na makining panugbino nga abot ka naman sa kamot sa mga tao, may puning kalanon sa kinabig-ilim nun nga espirituanon alam. Daygon ang Dios hangtod sa kahangturan. Madaot mo sa sakripisyo, magyala sa kasi. Palihog manindo. Mga igsoon, pagampo kamo ron kining atong halad o sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan, makagagawom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon, itugot nga ikahalad namo ang sakaputli nga sakripisyo, aron mapasaylo ang among mga sala. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunay makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanan dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya pagkamatarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkaya, balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Ug busa ang mga anghel sa kalangitan, nagadayeg sa imong himaya ug nagduyog sa tanan mo mga santos, diha sa ilang walay hunong nga awit sa pagdaye. Santos gid ikaw amahan, ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak si Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw og mga tao alang kanimo, aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasay kahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan ani kining mga gasa. Himuha kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog ni ining misteryo. Nianang gabi nga siya gibudian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo ug midayeg, mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab ug midayeg, mihatag ni ini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kanini ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo.
Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa may mayaon nga pagkabanaw sa pagkayab nga nasa langit. Kami andam sa pagsugat nga nasa sunod nga pag-ani, nagahalad kanimo ni ining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kay muti pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima, kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nga na kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo, ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himuha kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, uban sa mga apostol o mga martir, uban ni San Andres ug sa tanang mga santos, nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nga na kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nga na sa atong panagigalaay, makapadangat sa kalinaw o kaluwasan sa tibuok kalibutan. Ligo na diya sa pagtuo o pagigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco among Papa, si Julito among obispo ug tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalingog giamahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga ania karon sa imong atubangan. Dugtunga diya sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuangoron padayon na sa imong gingarian ang imong mga igsuon nga nangamatay, ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya ni ining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha, magatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo magagahom nga amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mga igsoon sa atong pag-ampo ngadto sa atong langitong amahan, atong gamito ng mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Kitang tanan, amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan. Muabot kanamo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot. Dini sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, inunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami ngumalaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug ari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. May so natin paambit ang kalinaw ito na dawat sa atong manunubos. Kalinaw.
Mga igsoon, mao kini ang atong Giniso Kristo, ang Kordero sa Dios nga nagwagtang sala sa kalibutan. Bulantan tanang gidapit ngadto sa papakigusa sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sulod ni Eucharistia ug bag-ong kalauman. Himuha nga ang imong mahigugmaong gahom, magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo ug magdala kanamo nga nasa kalipay nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod alang sa mga pag-ampo. Oratio Imperata alang sa pagtapos sa pagpampatay sa among probinsya. Kitang tanan, O Diyos, among amahan, namati ka sa mga bako sa imong mga anak, sudunga kami sa imong kaluoy, nagaampo kami nga mahunong na ang kadaot tungod sa pagpampatay dinhi sa among probinsya. Kining maong kagubot naghulga sa among kinabuhi, ug naghikaw kanamo sa kalinaw. Nakapailo kini sa daghan namong mga kabataan ug kabanayan. Nakapakugang kini kanamo, naghadlok ug naghulga sa among katilingban. Ipandong kanamo, o Amahan, ang imong mahigugmaong mga kamot. Tanduga kami nga mahimong matinud-anong magbalantay sa among mga kaigsuunan. Dasiga ang among mga opisyales sa gobyerno sa pagsulti o pagsaway sa mga nahitabong pagpangpatay. Hagita ang among mga kapulisan o mga kasundaluhan sa pagtuman sa ilang katungdanan sa pag-alagad, alang sa seguridad o kalinaw sa tanan. Liguna kining among katilingban diha sa pagbarog sa kabililhon o kabalaan sa kinabuhi. Tanduga ang tanlag sa mga tawo, kansang mga kamot na duhig sa dugo sa among mga kaigsuunan ug nagbalda sa among kalinaw. Bag-uha ang ilang mga kasing-kasing ug kinabuhi o Ginoo. Ubani kami, among amahan, aron niining mangitngit nga panahon sa pagsulay. Mahatagan kami og lamdag nga mamahimong instrumento sa kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Hesukristo imong anak, ang prinsipe sa kalinaw, kinsan nagpuyo ug naghari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, ang tighatag sa kinabuhi, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. O Maria, Reyna sa kalinaw ug inahan sa kinabuhi. Santa Catalina de Alejandria, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Andres Apostol. Pag-ampo ngadto kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong ug pagsulay sa yawa. Pakgangon unta siya sa Dios. Kami mapaubsanong nag-ampo, o ikaw o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, pinaagi sa gahom sa Dios, magtambog sa impyerno kang Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan ug naninguha sa pagpukan sa mga kalag. Amen. Palihog manglingkod alang sa mga pahibalo. Maayong buntag pag-usab, ato ang pasalamatan ang ato ang pilgrim karon, mao ang Zone 4 Tambuhangin, headed by Sister Balbina Rabac, ug giubanan sa participating group, mao ang PNP Amlan. Sunod Domingo, November 6, 2022, ang ato ang mga pilgrim sa alas 6 sa buntag, 6 a.m. Mass, mao ang Zone 6 Lower Hugno, headed by Brother Jonathan Montesino, ug ubanan sa participating laom mao ang World Apostolate of Fatima. Sa 8 a.m. Mass, ang ato ang pilgrim mao ang Zone 7 Upper Hugno, headed by Sister Basilisa Y. Ibias, ug ubanan sa participating laom mao ang Couples for Christ. Sa 4 p.m. Mass, ang ato ang pilgrim mao ang Zone 8 Lower Silab,
headed by Sister Rosalinda Flojo, ug ubanan sa participating laom mao ang Mother Butlers Guild. Paibalo, gidapit ang tanan sa pag-apil sa atong Holy Hour karong November 4, 2022, ang unang Biyernes sa bulan. Kini pagahimuon dinhi sa atong simbahan sa alas 6 hangtod sa alas 7 sa gabi. Daghang salamat. Laing pahibalo, ang atong parokya mopahigayon na usab og mass wedding. Gidapit katong wala pa nakasal sa simbahan sa pagbisita sa opisina niining atong parokya alang sa mga requirements. Ang maong mass wedding ipahigayon sa bulan sa Disyembre niining tuiga. Daghang salamat. Lain pang pahibalo, ang mga mosunod mao ang mga schedule sa mga misa karong umaabot November 1 ug November 2. November 1, 2022, pangilin sa tanang mga santos. Ang ato ang mga misa, 6 a.m. dinhi sa main church, 9 a.m. dito sa Roman Catholic Cemetery, 3 p.m. dito sa Amlan Municipal Cemetery. November 2, 2022, paghandom sa tanang mga magtutuo nga nangamatay. Ang ato ang mga misa, 6 a.m. dinhi sa main church, 9 a.m. dito sa Roman Catholic Cemetery, 3 p.m. dito sa Roman Catholic Cemetery. Lain pang pahibalo, giawhag ang tanan sa pagduyog sa kulminasyon sa bulan sa Santos nga Rosario karong Oktubre 31, 2022, adlaw nga Lunes ug adlaw. Aduna gihapon kitay arora nga pagaymuon sa tagsa-tagsa ka mga zona sa dili pa magsugod ang Santos nga misa nga magasugod sa alas 6 sa buntag. Daghang salamat. Donations received for church project. Ampako, 2,000 pesos. Tita Lika Nakawili, 1,000 pesos. Anonymous, 500 pesos. Daghang salamat. Tawag sa kaslunon. Jepay P. Pagusan, 28 anyos, taga Alagasihan, Arabasote, Mabinay, Negros Oriental. Anak ni Romeo Shera Pagusan ug ni Esther Palpeta Pasaporte. Buot o pakasal ni Sarah Jane S1, 30 years old, taga Hugno Amlan, Negros Oriental. Anak ni Samuel Kiro Juan ug ni Rosalina Rabanal Solitana. Michael Walzo, 36 anyos, taga Germany. Anak ni Norbert Francisco Walzo ug ni Sabine Frederick Walzo. Buot o pakasal ni Claudette Tortal Abante, 37 anyos, taga Tandayag Amlan, Negros Oriental. Anak ni Nelson Abante ug ni Georgie Tortal. Marvy Kendro Kiniki Serna, 24 years old, taga Barangay Tugas, Tanay City, Negros Oriental. Anak ni Marlon Zerna ug ni Vivian Kinikis. Buot o pakasal ni Angela Silorio, 19 years old, taga Silab Amlan, Negros Oriental. Anak ni Philly Rose Silorio. Ruel Cedilio Shanes, 40 years old, taga Tandayag Amlan, Negros Oriental. Anak ni Guillermo S. Shanes ug ni Guillerma T. Cedilio. Buot o pakasal ni Ellen May Silorio Iba, 32 years old, taga Tambuhangin Amlan, Negros Oriental. Anak ni Ferdinand Iba ug ni Rose Lilani Silorio. John R. Cedilio Merced, 37 years old, taga Hugno Amlan, Negros Oriental. Anak ni Arnold Y. Merced ug ni Joselia S. Cedilio. Buot o pakasal ni Myla Suelto Saldasal, 30 years old, taga Silab Amlan, Negros Oriental. Anak ni Wilberto Z. Saldasal ug ni Lolita R. Suelto. Eugene L. Shanes, natawo ni atong January 15, 1995. Anak ni Guido G. Shanes ug ni Leona O. Larazan, taga-Hantianon Amlan, Negros Oriental. Buot o pakasal ni Marichel Y. Kiliao, natawo ni atong November 19, 1993. Anak ni Fililio R. Kiliao ug ni Riza T. Iba, taga-Silab Amlan, Negros Oriental. Daghang salamat.
na ako idason sa duha nga announcement maigsoon. Una, katong pagdapit sa atong holy hour, karong Biyernes, first Friday sa bulan sa Nobyembre, may unta ko makagahinta no as a family, magsugod sa alas 6 sa gabi, mahuman sa exposition ng alas 6 sa gabi pagka alas 7, mga atong benediction. So please come. Unya, kabahin sa mass wedding karong December, muna at imuon na to na the day before sa kapistahan sa Holy Family. Kay sa lugo na to ang Holy Family, ang ato ang igasa sa Balaang Banay, mao nga unta makasal ang mga sakop sa atong simbahan nga makadawat sa sakramento sa kaminyoon. Unya ato lang i-motivate sila no nga the greatest gift that the parents can offer, can give to their family, to their children, is to receive the sacrament of matrimony. Aron nga naata sa grasya kanunay kay mga magtutuo man ta. Daghang salamat. Manindos katapusang panalangin. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Nalangin kaniyo ang Dios makagahom sa tanan. Kamanghan ang anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Mga iso nato ng nahala ng Santos na Misa, atong dadon og isangya ang gugmaw kadait sa atong Ginoong Kristo. Salamat sa Dios.